hello may buntag may udto may hapon yung tanan mga bayot kung asa man mo nahimutang may paglanta na pod sa ko ang video karong mga panahon na. So for today's video mga bayot akong i-share ninyo ang requirements na pod nga ako ang i-fill upan mga bayot kay kinahanglan ako ning i-submit sa ato ang embassy aron ma-valid ni dito sa ato ang kalibutan mga bayot kay pag uli na ko sa Pilipinas mga bayot ang inyo ang silingan single pagyod. Dili pa married mga bayot. So kinahanglan ako ning fill upan ning forma, then akong i-submit dito sa ato ang consulate mga bayot or sa ato ang embassy kung asa ko nabilong karong mga panahon na mga bayot para ma-valid na ni sa ato ang planeta. So akong i-share ninyo mga bayot ug unsaon pag fill up ning forma mga bayot ginatawag ni siya og report of marriage. So kani mga requirements nga ako ang gipakita mga bayot nagbase ra ni dinhi sa planeta nga ako ang nahimutangan. Ang akong ika-advise ninyo mga bayot before mo fill up aning forma or before mo comply og mga requirements mga bayot, konsulta usa mo sa inyo ang consulate or embassy ug asa mo nabilong. Yes mga bayot kay lahi-lahi ang ato ang mga pugaran, lahi-lahi ang ato ang nahimutangan, lahi-lahi ang ato ang planetang napuyan, lahi-lahi pod ang mga requirements nga ato ang i-comply sa ato ang pag-submit sa ato ang report of marriage. Yes mga bayot, mas maayo gyud nga mangutana daan aron dili masayang ang inyo ang oras. So karon mga bayot ang lingwahe nga akong gamiton aning ako ang pag-share ninyo kung saan pag-fill up ning forma. Lingwahe nga mooy akong nadak-an. Yes mga bayot, dili ko mag-in-English, di ko mag-Tinagalog. Akong gamiton ang amuang lingwahe sa amuang barangay, which is Bisaya. So managingog bangon Bisaya. Aron mahumanta, tala. Let's go! Mao ni ay form sa report of marriage mga bayot. So dinhi mga bayot, Embassy of the Philippines, Moscow, Russian Federation, mao ni oy embassy nga ako ang submitan. Sa planeta nga ako ang himutangan mga bayot, walay embassy diri pero naay consulate. So kaning forma mga bayot gihatag ni sa embassy didto sa Russia, gi-email nila nako para ako ang fill upan. So diri mga bayot, dili ako gibutang na ani kung dili ang staff na dito sa embassy sa Russia. So dinhi mga bayot, this form is not for sale. So official use only. Kaning forma diri mga bayot, di ta magsinirok, di nato na fill upan kay dili ta official sa gobyerno. Mga inosenteng tao rata. So dili nato ni fill upan diri. So diri na lang ta mag fill up aning details of contracting parties before marriage. Kaning forma diri mga bayot, money information sa imo ang husband, imo ang bana. So mag-una dinhi ang last name or ang apelyido sa ako ang bana Hakubian. So Hakubian mo'y ako ang gibutang dinha. Ang first name sa ako ang bana Harotyon. So middle name mga bayot, walay middle initial ang ako ang bana dinhi mga bayot sa iyang birth certificate, sa iyang passport. So ang ako ang gibutang non-applicable. Sa number 4 mga bayot, date of birth. Example, nag-una ang adlaw, nagsunod ang bulan, usa ang tuig. Ako ang bana, natawo sa pizza 12 sa January, tuig 1981. Sa number 5 mga bayot, place of birth, city, states, province, and country. So ang ako ang bana, natawo dinhi sa Armenia. So Armenia mo'y ako ang gibutang dinha. Ibutang ninyo dinha og asa gyud dapita siya natawo. Or kung naglibog jud mo mga bayot, pangita ang passport sa inyo ang bana, lantawa dito kay naaman po na dito sa passport ang date of birth. Naapo na dito sa birth certificate sa inyo ang bana. Diri sa number 6 mga bayot, civil status. So kay na kasal naman mi sa ako ang bana, gibutangan ako dinha og married. Sa number 7, citizenship, diri man natawo ako ang bana o diri man gyud siya gipahimugso sa iyang mga ginikanan. So citizen siya dinhi sa Armenia. So Armenia mo'y ako ang gibutang dinha. Sa number 8, naturalize date and place of registration as a Philippine citizen. Example, nag-una ang adlaw, sunod ang bulan, usa ang tuig, dayon / country.
Nga kuang bana, dili man siya Filipino citizen, so nga kuang gibutang dinha NA. Pero kung ang inyo ang bana gani, citizen sa Pilipinas, mo inyong ibutang dinha. Dayon sa number 9 mga bayot, religion. Ako ang bana, dili sila Katolik, pero Kristiyano sila. So nga ko ang gibutang Christian. So diri na ta sa information sa asawa or sa wife mga bayot. Wife maiden information. So diri sa last name, ang ako ang apelyido Budjungan. Sunod, first name, ang ako ang pangalan Celeste. Number 3, middle name, ang ako ang middle initial Impal, mo ni oy apelyido sa ako ang mama sa pagkadalaga pa. Date of birth 26 December 1991. So gauna ra gihapon ang adlaw, usa ang bulan, diser ang tuig. Number 5, place of birth. Natawo ko mga bayot sa Baha di Mataling, Zamboanga del Sur. Kung asa gani mo natawo mo inyo ang isulat dinhi. Kung naglibog jud mo mga bayot, i-refer ninyo dito sa inyo ang birth certificates, inyo ang passport kay naara gihapon na dito ang kaning place of birth. Aron maensakto og sulat. Civil status, married na ko mga bayot. So citizenship, Filipino. So sa number 8 mga bayot, naturalize date and place of registration as a Philippine citizen. Girefer na ko ni dito sa ako ang birth certificate mga bayot. Paglantaw na ko dito sa ako ang birth certificate mga bayot, wala na dito. Or dili siya applicable sa ako ang birth certificate. So, akong gibutangan og non-applicable. Pero kung sa inyo ang birth certificate gani mga bayot, naa dito nakatatak og unsa mong adlaw o unsa mong bulana, unsa mong tuiga na register as a Philippine citizen, inyong ibutang dinhi mga bayot. Number 9, religion. Kami mga bayot, ako ang mga kagupa sa Pilipinas, Katoliko jud mi. So ako ang gibutang dinha, Katolik. Dinhi ta sa details of foreign marriage. Date of marriage, naguna ang adlaw, duser ang bulan, usa ang tuig. So gikasal mi sa kuwang kapika sa ilong atong 27 sa Disyembre. Tuig 2019. So kung unsa mong adlaw, bulana, tuigan nagikasal sa inyo ang bana, mo na inyo ang ibutang dinhi. So diri na ta sa place of marriage, kung asa mo gikasal sa inyo ang partner. So gikasal mi sa ako ang bana dinhi sa Yerevan, Armenia. Sunod, name of witness, non-applicable. For example mga bayot, kanay diring name of witness, kung sa atua pang mga sugilano do, sa atua pang tawag mga bayot, mo ni oy kinsa ang inyo ang ninang or inyo ang ninong. For example, ang ako ang ninong si Inerio. So akong ibutang dira Inerio. Apelido Lopinoria. Dayon sa 13 mga bayot, name of witness number 2. Pangalan sa ikaduha ninyong ninang or ninong. So ang ako ang ninang si Maxima Mangumpit. So dinhi ninyo ibutang ang pangalan sa inyo ang ninong og ninang. For example, mga bayot, lamoy ninang og ninong dinha nga min-attend. So inyo ra nang butangan dira og NA, non-applicable. Pero og naa, inyong ibutang po dinha ang pangalan. So sa number 14 mga bayot, kaning name of officiating. So pangalan kung kinsay nagkasal ninyo. So inyong ibutang dinha kung kinsa manggali ng attorney ha, kinsa manggaling ng paria, mao inyong ibutang dinha. For example, ang pari si Peter. So si Peter, ako ang ibutang nga pangalan o apelyido. Diri sa number 15 mga bayot, title and office. Makita ninyo na sa inyo ang marriage contract mga bayot. O asa mo dapita nagpa-registered o asa mo dapita gikasal. So makita diri mga bayot o ang civil registry agency. So nga ako ang ibutang dinha civil
Sa ganingalan sa office nga inyo ang gikastlan mga bayot, mo na inyo ang ibutang dinha. So diri na ta sa details of ascendant. Husband. Dinhi mga bayot, father's full name. Pangalan sa papa sa lalaki. For example, ang ngalan sa papa ay mo ang bana, Juan Alpa. So, ang kaning Juan mao ni oy first name. Ang kaning Alpa mao ni oy last name. Number 17, citizenship. For example, mga bayot, ang papa sa akong bana kay taga-Armenian man. So, Armenia mo ay akong ibutang dinha. Kay citizen man siya din sa Armenia. Diri mga bayot, mother's maiden name. Pangalan sa mama sa imo ang bana sa pagkadalaga pa. Maria Lupinoria. Sa number 19 mga bayot, citizenship. Kung unsay citizen sa mama sa imo ang bana. Nimo dinha og Armenia. Diri na pod sa pika side mga bayot, father's full name. Ang pangalan sa ako ang papa, Bujungan Inerio. Mao ni oy last name ang Bujungan, Inerio mo oy first name. Citizenship mga bayot, Filipino ang akong papa, mo nang Filipino mo ako ang gibutang dinhi. Dayon sa number 18, kani mother's maiden name, ang pangalan sa ako ang mama, Maxima Impal. So diri mga bayot sa number 19, Filipina. Kaya nga ako ang mama, usaman ka Filipina. Mo-proceed na ta diri sa kinaubsan. Kaning number 20 mga bayot ay we undersign, declare under penalty. Kani dinhi mga bayot, anha na ninyo fill upan at tubangan sa monetary aning forma. Signature of informants. Signature sa imo ang bana dinhi o signature sa imo ang asawa dinhi. Kining subscribe mao ni oy date kung kanus-an ninyo gipanotarihan ning forma. Dinhi sa number 21 mga bayot, mao ni oy sulatan sa monetary aning report of marriage ninyo mga bayot. So kinahanglan inig magpanotary mo aning forma na ang asbana ug ang asawa kay didto ninyo ni fill upan o didto ninyo ni signaturan at tubangan sa monetary ani. Sa number 22 mga bayot, dili na nato ni fill upan dinhi. Kay kaning sayda dinhi, official use only. Do not write anything below this box. Kaniding forma mga bayot, pwede ninyo ni i-handwritten ug i-type written. Pero mas okay gyud og inyo ni siyang i-type. Kay mas klaro kaayo sa kalimutaw. So manghinaot ko nga nagkasinabutan ninyo mga bayot ug nakasabot pud mo sa ako ang pag-explain aning forma. Kung naamoy mga pangutana mga bayot, ipalihog lang kog comment dira sa ubos kay ako ang tubagon taman sa ako ang makaya. Dayon ako di ang i-link po ning form aning report of merits din ha sa ubos mga bayot. Pero ay mong kabalaka kay kung asa mo dapitan himutang nga planeta ha mga bayot, konsulta lang mo sa inyo ang consulate kay sila na mismo mo'y muhatag ninyo og form. Parihaning ko ang sitwasyon karon. Dili ako ay ga-download ani dito sa website sa Philippine Embassy mga bayot. Kung dili, ang embassy sa Russia mga bayot, nga kung asa ko nabilong sila maoy ga forward ani nako para ako ang fill upan. Dayon ako ang panotarihan, akong i-comply ang mga requirements, disir na ko i-submit dito mga bayot. So mao ni oy mga requirements nga akong i-comply, inig-submit na ko atong report of marriage mga bayot. But take note, kaning mga requirements nga ako ang gipakita ninyo, nagbase ra ni dinhi sa planetang ako ang himutangan. So kaning requirements sa dinhira ni sa Armenia. Personal appearance of the husband and wife.
accomplish ROM form katong ako ang gipakita ninyo nga gifill upan. Apostilled marriage certificate with notarized English translation. So katong amo ang marriage contract mga bayot kay Armenian man to, gipa translate sa ako ang bana. Mao na ni porma sa translation mga bayot. Humana ni siya og notary pero kinahanglan pa ni nako ang ipa-apostel. So, proceed na diri mga bayot, passport of husband with English translation and wife for photocopies. Ang passport sa ako ang bana mga bayot kay Armenian man, kinahanglan pang i-translate. Gipa-translate sa ako ang bana. Dayon, passport pud nako mga bayot, 4 photocopies sa ako ang bana, og 4 photocopies pud sa ako ang passport. Sunod, kaning affidavit of delayed registration of marriage if filed 12 months after the marriage. So for example, mga bayot, milabay na ang usa ka tuig nga gikasal mo sa inyo ang bana o sa inyo ang asawa, kinahanglan na mo file og affidavit of delayed registration of marriage. Kani siya mga bayot, buhatan ako na siya og video para makita po ninyo kung saan pag-fill up aning forma. Ang form ani mga bayot, gikan ra gihapon sa embassy sa Moscow nga gi-email nila nako para ako ang fill upan. Dayon akong ipanotary ni siya mga bayot para ma-valid ang ako ang pag-fill up atong forma. Then kaning sunod, PSA issued and DFA apostilled certificate of no records of marriage. Kani siya mga bayot, ang sinumar nimo nga gikuha nimo gikan sa Pilipinas nga gidala dinhi sa planetang imong nahimutangan. Dayon ang bayad mga bayot, $25 processing fee per document. Ma-release siya after 3 working days. Diri na ako tapuso na kuha ang pag-share ninyo mga bayot kung saan pag-fill up sa ato ang form sa report of marriage. Manghinaot ko mga bayot nga nakatabang ko sa inyo ang mga problema magamay. Naaywa na sabtan ato mga bayot, palihog lang ko comment din sa ilalo mga bayot kay akong tubagon taman sa ako ang makaya. So salamat sa inyong paglantaw mga bayot og see you tomorrow. Bye bye.